Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Marua. Ambe ang ako medalyon! Ambe! Manangtang tangi ko sa kadina, maluoy ka! Day Marla, ayaw lang day, kay madaot man ka kung magkatangtang ka. Isaad na po! Magbinuutan ako! Di na ko mubiya din sa Villa! Ayaw pamati kaniya inday. Ayaw! Pahawa! Tiguang! Pahawa! Hindi ba niya bumabawa kumaro samtang nakapasalawas ni Marla? Ngano, nagtuo ka nga biyaan ako siya. Pwes, nasayop ka tiguang. Ako na ang tag-iya sa lawas niya. Ako na! Ug ikaw, tiguang. Ikaw ang unahon ko. Una ang imong apo. Mga matay mong tanan! Siya magito yun. Nino kang Marua. Nganong nangutana ka man, tiguang hilabtanon! Dili na kini imong panahon. Milabay ng imong panahon, Marua. Nasayop ka, tiguang! Ako ang tanang panahon kung gusto ko! Og ikaw, tanan ni mong kaliwatan, mamatay! Kung mauman ka na ang among kabalaran, amo ka ng dawaton. Pero kinahanglang mahipos ka na mo. Una kami mga wa nining kalibutan na. Ang tulungan nun, mahimong putlon kung gusto ka! Pero ang panumpa atubangan sa patay, dili mahimong pakyason. Dili ba? Kung nanganti kag panimaw sangtod sa katapusang kutay sa mong kaliwatan, nanumpaw sa ako sa tubangan sa kong apuhan, nga dumano ng iyang misyon nga pagpugong nga mabuhi ka, Marua! Uway ka na, tiguang! Ako na ang lawas ni Marla! Ako na! Huwag mamatay ang iyang lawas kung dili ninyo ibalik kaniya ang medalyon! Kung kinsa ka man, ayawin tao diangin si Marla. Buutan siya. Mamatay siya. Busa, ibalik na ko ang medalyon. Balik! Ay, naputo lang ka din. Ang buko! Lo? Uy! Unsa man ginabo din eh? Lo! Naunsa ka? Ang bukot, Gabriel. Itabon dagang malang bukot. Ha? Hinong tiguang! Ang apokot. Lo! Yan na! Malang! Ang ginabot! Niana! Abi dali! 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 Marla! Kuhanan ako! Gusto siya sa bukot, Gabriel. Lo! Yan! Diya pa! Dali! Dali! Wala na siya makalumnot. Napuyo siya. Nagiputo sa pukat. Kamay lagi si Kisi.
Mao din yung katarungan ko nga nung gihipos ko ni daning lolo, mo ang pukot gamit di ay. Dali kami, kadinahan daw balik si Marla. Oo, lo. Pagdali. Di na lang nato tangtangon ang pukot, lo. Dili una. Sige. Gabriel, Ay. o sila niyong gibuhat na ako. Ayaw siya pamati, Gabriel. Ayaw pamati ka niya. Padayon sa imong gibuhat. Ang kadina. Dili ko makalipok. Uy, iko. Dili naman niya ko di mo mahal. Ha? Gabriel! Ayaw siyang pamatiya. Kinahanglang ligun ang gapos niya. Aron dili siya makabuhat sa gusto niyang buhaton. Nanalo. Nakadina na ako balik ang yang tiil. O giyang kamot. Marla, okay ka lang? Sakit na akong kamot. Gawas na, Gabriel! Masa lang? Gawas. Mugawas ko. Pero basin og nahugot na ako og lak ang kandados kadina, lo. Nasakitan siya. Ayaw paling na sa imong demonyang barangan. Demonyang barangan. Oo. Gawas na. Huwag ipadayo ng pagbasa sa diary. Gabriel, maluoy ka. Ayokong biyae. Maluoy ka. Marla, Tukmo lalo ka. Lakaw na! Adua si Maning. Pangutan na kung may dapit na ba nga kabutangan ta ni Mal. Gabriel, dili na ba ka maluoy na ako? Ako si Marla, Gabriel. Marla. Gawas na, Gabriel! Lo. Gawas! Oo. Marla, pasaylo ako. Pero kinahanglan matambalan ka ng imong sakit. Diya ka na. Gabriel, ayoko biyae. Gabriel! Dili mo matinta lang akong apo Maruwa. Tanaon, Tati Kuwang. Oy, ikaw, sandali sa gawas. Ipagpantin sa gawas. Ayaw pamati bisan unsay panulti ni Marla. Dali! Usan pa na itabo sa taas. Nahilom naman. May nanuktok sa taas. Kasi pa ganun nanuktok. Kinsa lang nasa gawas. Noy Maning, ako ni Noy, si Elgin. Elgin? Tinood gina nga na ka? Noy, pasudla ko. Kinahanglan katabangan ko si Marla. Unsa? Kadiyot lang. Ayos sa kablihin, Noy Maning. Gabriel? Gabriel, kinahanglan aplihan ko nimo. May importante kong tuyo ninyo. Kinahanglan magkasulti ta. Gusto ko makatabang ni Marla. Gabriel, mutabang siya sulbad sa ato problema ni Marla. Di mahimo apil siya, Noy. Di. O ganun nila ka man masugot. Ha? Gabriel? Managhigalaw sa si Marla o si Elgin, dili ba? Pero makapahibong kayo nga hangtod si Elgin, Noy. Mupugong na ko sa pagduol kang Marla. Tungod kayo mao ka lang makaayo ni Marla, Gabriel. Nga dili ka mo paduol niya. Hatagi ko katarungan. Kung anong di mahimong mapaduol ko ni Marla, Elgin. Ha? Kung makontinto ko sa imong tubag karon, ablihan ta ka. Ug ako kang pasudlon. Sige na. Elgin, ganun nga naman ka matubag diha. Unsa man kayo mong katarungan nga, di man may muduol si Gabriel ka Marla. Wa na sumutingog. Elgin! Elgin! Naka pa ba niya sa gawas? Elgin! Padaplan, Noy. Magsusita. Uy. Wa na din sa gawas si Elgin. Anong binakawan siya? Tungod kay wa sa may baw, Noy. Kung anong di mahimo nga muduol ko ni Marla. Kinsa ang dili gustong modul ka ni Marla, Gabriel? Lo. Si Elgin. Isira balik ang bultahan. Oo, Lo. Kung tinuod nga dali siya gustong modul ka kang Marla, buti pa sa buti na may nagsugo kaniya sa pagpugong ni mo, Gabriel.
Sama ni Tony? Oh, Silang duha si Tony. Ug Elgin ang di gusto nga magpaduol ko ka Marla. Kung mao ka na. Mga sakop sila! Ni Maruwa. ikaw, huwag ka mamasakop. Awa. Huwag ka magsingka. Kutob sa mong pabag na mo ni Gabriel sa pagdool ni Marla na ulipo na ni Maruwa. Unya, unsa ba ito buhaton karon? Sugdan na nato ang pagpangita sa kalabira ni Maruwa. Pero, Lo, unsaon man ito pag ila sa iyang mga bukog? Ilabi na sa iyang kalabira, sa iyang dagway. Mao ka na nga tuntunan og maayo. Tuna na tumayo? Gusto, Lo. Ang dayari, Lo. May nasuwat sa dayari. Unsay nasuwat, Gabriel? May nasuwat dito nga ang espiritu nga mabilanggo sa usa ka gamhanang pong mubalik gyud sa dapit diin siya mamatay. Di ni makalabang sa puti nga kahayag. Mo ni nasuwat dito, Lo. Ang espiritu nga mabilanggo sa usa ka gamhanang pulong. Dili gyud makalabang si Maruwa sa puti nga kahayag kay barangan siya. Itong nga barangan. Barangan? Unsa pa nasuwat sa dayari si Mululo? Kuan. Ang magnet nga krus ang makatultol sa mga nabilanggong espiritu. Unsa? Mauna ang nasuwat sa dayari sa imong lulo. Kung mauna, ang tanang butang nga gisud ni Lolo siyang kaban, may gamit batok sa barangan. Ang tanang butang dito, sama nining krus nga magnet. Ang pukot nga makapakalma ni Marla. Maning naon siya ka. Wa. Doon na lagoy wa masabdi. Unsa man ka na. Kuan. Ang among kaliwatan. Maning kinahanglan gawato nimo ngang imong kahiwat ang imong mga kuwangan mga barangan. Kuyawan kong nasakop sa kang Maruwa. Lolo Pablo. Kung amo ning kaliwat, ganun si Marla man ang iyang napiling pantuson. Ambot, daghang butang nga dili masabtan nini mga itabuwa maning. Amo siyang kadugo. Unya, ganun ang ako bang anak mo iyang gamiton. Aron mabuhi siya. Doon na ni katarungan! Gabriel. Katarungan. Ikay pa doon sa imong apuhan. Doon ay katarungan. Doon ay katarungan, Lo. Tungod tingali, kay managsama ang dugo nga naglatay sa ilang kaugatan. Ano ba? Pero, murag doon na gyud sayop. Samtang maguna-una ka pa ng imong kihuna-una maning. Kinahanglang tapangan itong susi kung hain ang menteryo niling dapita. Unahon tagsulpad ang kalabira ni Maruwa. Sa internet, Lo! Sa internet! Internet? Oh! Moderno na taron, Lo. Karong panahon na. Dali ra na itong masubay ang history sa usa ka lugar, di ba? Kinsa man ang mususi ana? Ako na. Ako na yung masusi. Kung mao ka na, sige, lihok na dayon, Gabriel. Samtang wa pa mawala og maayo si Marla. Samtang wa pa magwala og magwild ba. Buhata dayon! Ug ako, sabay ko bahaton. Bantay ang imong anak. Pero, ang medalyon, tingali ko haon niya ang medalyon. Ambi ang medalyon, Noy Maning. Ha? Kinahanglan mo sali ka na ako. Ibutang taog luwas nga dapit ang medalyon. Kinahanglan ikalubong ang medalyon, Gabriel. May siminto sa luyo. Kinalang ako ni kalubong sa luyo. Sige, Noy. Magmasa tag siminto, aron atong ikalubong ang medalyon. Nana, karong nalubong na ito ang medalyon diya sa siminto na itong sahog. Dinis kusina. O sa may sunod na buhaton. May kabalinan ka na bang kwarto ni Marla?
Sa akong kwarto na nato siya ibutang. O sige, Noy. Ato siyang ibalhin dito sa imong kwarto. Noy Maning. Uy, nakatuog naman sa days, Marla. Ay, wa naman yun na siya maglangas. Sukad nga naputo siya ng pukot maning. Marla? Marla? Nakatuhog yun siya maayo. Sige na! Tinol kini si Lolo Pablo. Marla, Lolo Pablo, pag-inay lang. kami lang din, Ebe. Kami lang. Dapugon. Ato iban yun sa kwarto ni Maning si Marla. Ola, Ako na yung mga alas kong anak. O niya, igapos lang ihapon sa marlaan ng imong kama maning. Gikinahanglan man ang. sige, ato ang siyang igapos. Kinahanglang magkakaon sa bisag kamay, bisag tubig na lang, ha? Unsaon man iya pagkaon kung ginapos siya. Kung ito lang siya man ang. Bitaw. Sige, Ilo, ha? Mula ka na ko. Kinalang masusin ako ang mapaining dapita sa unang panahon. Unsa man di ay niyong buhaton. Kinahanglang matultulan nato. Kunhain na lubong ang kalabira ni Marwa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.